Planong ipaubos sa refresher training ang mga ambulance ug emergency vehicle drivers sa Mandawi City. Taliwa kini sa nahitabo sa Cebu City, diin nalambigit sa vehicular incident ang ambulansya nga magdala unta og pasyente. Nakaengkwentro sa ambulansya ang motorsiklo nga gimaneho sa usa ka college student nga may resulta sa kamatayon sa angkas niini. Sa regular session sa Mandawi City Council, usa ang paghatag og refresher training sa gipapasar ug giaprubahan sa konseho. Gipapanawagan ang training para sa mga drivers sa emergency vehicles, ilabi na sa mga palisiya sa kadalanan. Giauhag sa konseho ang mag-drive sa mga emergency vehicles nga magmatngon kanunay bisan kung nagdali. I-mandate gini nato sila nga moagi gid sila mga seminars kay dili man kay katong nahitabo ra sa Cebu City. Dili lang kay sa barangay lang no, dapat tibuok gid ni siya tanan ambulance drivers. Kay tanan nagdamag emergency